Plastic na lang. Masa maning dalan din ay kanipis ba? Guys, ang among kabo tigil. Ang among kabo. Good morning mga darling! Good morning Davao, Philippines! Charot! Andito yung mga pamangkin ko. Tingnan nyo naman kasi talagang gusto ko silang makita din dito matutulog. At gusto din nila. So kaya yun, pagising ko sa umaga, ito yung una kong inano. Pati yung mama ko andito din nakitulog sa kwarto. But anyway, maliit din kasi yung bahay namin. But so yun, ito na yung umaga mga loves. Kahit ano ng porma, itong si Maika talaga din, gialimungawan, bumangon, ang sabi ko, saan ka magpunta, iihi ako, sabi ko, bawal ihi, balik tulog, natulog din siya, and pagkatapos niyan, sabi ko, iihi ka, and then, yun, bumangon na naman yan pagkataod-taod, no? Pagkataod-taod. At yun, ito yung buhay, unang umaga ko dito sa Davao, sa Pinas. Unang umaga kasama yung mga pamangkin ko dito talaga sila. Halos. Yung iba wala dito kasi talagang magdasok mga lab sa dami. Ang tablet ya. Hala, imo nga dito? Imo to? Kung kuan isa. Tuwa na, gikuha. Tuwa sila Liam ni sa sala. Tuan ito? Tawag ka na kung tubig kaya pakano na ako. Oo! Yeme! Kapan dali. Ito mo ito nagatambal. Dali. Ayos sa pimaan. Ada na si itong. Kadang mo di ana ito. Mautan mo lang. Wala man. Asa mag Ito na lang. Day, mo bangan. Tawag na ko ito. Iro niya itong. Ito, nanti gagawin ko siya. Asa man siya ito? Gimutan naman ka. Bukid style tayo guys. Ligo. Maha na rin mo. Kaya na po. Binukid mga loves. Ligo tayo. Pugnaw. Di man kung magbasa buhok. Bugkutod man yun. Dali naman. Ako pagbigyan hadlok to. Init manggod. Init tubig dito ba? Asa? Ano? Dali, kaya na naman na diha o. Asa mang kabo ninyo ma'am? Asa mang po? Ma'am, na ato ilalong. Wow. Uy, kapangit at yung kabo. Asa, huwag kay kabo ma? Wala na. Mga buak ko. Ang buak ko sa kumang sako. Ay, wala na ako kumbre. Magkuha ng day ka man na. Tubig. Puno ng tubig na. Kasi anak, ang kauman na ko. Wala kong day ko. Dili na niya akong pinila mga basa ha. Dili o. Ang mga labaday ko niya. No, matog na ba? Anak ba anak? Ma, saan naman na mawala tayo lugod ba? Iya. Hindi na ako magbubol. Magsasabon na tayo mga loves kasi kailangan natin magsabon na. Ayan na. Matog na ma. Matog na ma. Nagkaroon niya arang inita. Guys, ang among kabo tigil. Ang among kabo. Magpalitan ko sila ng kabo mga labs. Mga ano kasi daw, mga sira. Masisira daw. So kaya kailangan nito ng Ilang lang siya muli ko dali. Dukul man sa ulo na nagsabi. Mabalik lagi. Nagulari ng kabo dali. Mabalik man. Uy, matog na ma. Na, naligo naman ka ba? Iyon ka, magkuan na ka. Init na.
Madali. Hindi naman pwede. Ang ginaw mo. Nanginginig ako sa ginaw. Ginaw. Ito yung duguan nila dito. At saka yung kabo nila. Oh. Kung bintana da mo sikreto niya. Gamay nga tope. Tara, mag-ano tayo? Mag-moisturizer kasi ang ating mukha sobrang dry. Hindi na ako naligo. Nag-ano lang ako apat para presko. Ano na tayo? Kailangan tayong lotion, no? Kasi alam mo na yung mga ano natin, kapaapahan, sobrang dry. Yan, dry na dry, no? Walang mainit na tubig sa mainit na kape. So, itong bahay pala na kung saan ako ngayon, ito yung bahay na binili ni Tami na maliit, sobrang liit. And then, yung nakatrabaho ako sa US, dito ako napadala extension din. Then ngayon, dahil sa sobrang tagal na, ilang taon na, nag-iba na yung look. As in, old na siya. And then, hindi ko siya i-fix. Kasi hindi ko siya pwedeng magasto na lang ako ng magasto. No? Kasi meron tayong pinagawa doon sa bukid. Mo na kung palit ma. Sa una. Asa? Kani. Asa daw? Ay, oo. Sinaway ba sa ngipin mo yung gigabit sa mga ano? Oo. Ninot mo gilak. Asa man anak ko napalit? Ipadala na ako no. Sa una sa uli katupag uli. Wala yung kita ko yung istorya. Ali na gong. Asa daw bil? Tara dali na ta. Asa man si Gonggong? Eran kung unsa pa. Parang portain maning sa kinanan. Hala. Okay. Kini dayon. Ma, usa man aha man si kuan. Iko man ta. Man si Inday. Tara. Dali ako drive ha, bantay mo ha. Anak na lang ni. Panggunin ko sulod ta ko atong sa kabangko na ko nito ni. Ay tama. Ako mag-drive. Ha? Ikaw ba? Base na. Saan man ang mga iro pag na-iro? Ay, Jesus. Ate, bro, magkanang kuan. Sa Manilong ginipis dito? Di, duwan. Tarong-tarong mo han. No. Neutral Drive ba man. na? Dili, di. Tanaw ra dito. Oh, neutral. Oh, dual. Dinay boy. Alam mo, unong nilihok man eh. Di, saan man yung Aircon. Vibrate na siya. Hinay lang. Wala na yung motor lang. Sige, mapakilid naman ko na. Ha? Tulod man din yung krimawa ni. Mahulog tas kanan. Si ate bisiro. Iba, igang. Saan ni? Ha? Ala, bawal man ni sa US. Ano na te? Oo, bawal. Asa dito? Bawal mag-anak. Mag-anak lang kapag naagi ko ano. First time na akong drive na rin, oh. Signal lang. Basta maning dalan din ay kanipis ba? Ini lang te. Ang kay one way raman eh. Kamay ba? Ala, di man dai. Oo. Tikas. Ala, kini. Ni mo ni? Kuyo ba? Kay pabor sa kuan ng truck. La. Ate, oy. Sugat man dali bata. Ala, kalain ba ani sakyanan na oy? Di man ni pareha sa akong sakyanan. Ini naglubag kay lahi ng gud Di man lahi maglubag di ani kay perti man dai humuka. Di dito nan. Ha? Dito nan. Desa pakuan sa nang motor. Ha? Sure ka? Isa ba dahil yung sakyanan eh? Wala, naunsa naman na, Long. Long! Ano? Saan ba? Naiko ano? Oo, tesa. Agad, naga. Ano sa unya ipakilid? Aba, lumang kulong. Kuan man dahil yung lubagunon, ani? Berti man yung
nagtitibo. Madaplin mo kay na buang. Mihi. Diba? Doon na. Ready na ko diri long. Di na ko kayo, di na ko kakontrol. Naglamok ko. Sama din gid. O sige na. Park. Mabalo man ko. Banaa na eh. Lagi hindi glaway kay nang lagsik. Na copyright ko ani. Tara, kita sulod ta. Bu, unsa man long flat? Hala flat man na long. Seat belt kabuang man seat belt nga ginaawa may tao diri. Dada magpayong man sa kemta. Wala naman din sa kwan na dapat na ulan na. Mabasa. Kuda. Taxi, mahal kayong taxi diri no. Asa man ta magpagasolina long? Gasolina lang. Bukid. Oh, share yung video kaya po yung vlog ko nagkuot.